Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kuya, gikuyawan ba ako pagbuto ay? May palpitate ang akong heart. Gikulbaan ko no ang akong apo, sir. Time na siya og tubig sa kusina. Sir? Ikaw. Dere. Ay! Sa ba pagkondol sa baaya ko, kuruya? Asa ko di mo Boy, iko ba? Asa ba? Kuya, asa mo? Muuban ko. Pasagdi mi yana. Ayaw pagsunod na mo. Ay! Wala! Asa mo ko ni mo? Asa ba? Shit. Iyang gialsa si Christine. Ug may paingon sila sa taas. Nga na maka. Sa pagkayang buhato ni Christine. Ang gusto ka? Alsahon sa tika? Ganahan ka alsahon sa tika? Kalaog ba ako ni mo, ha? Nasa ka? Aksis ko kayo ngit na. Alsahon di ka. Sako. Pagkilo, ma. Alsahon di ka, pero itambog di ka sa gawas. Lula. Kinahanglang masayod kas ilang gipanagsultihan niyan. Ay, imo na. Mana siya? Ay. Baya, ay. Pabilin siya nga. Kanang, kabantay ka ng gisabalan ka ba dyan? Sabot ka ato, Kasabot. okay, Pabili siya pasabot nga. na. Gipasak bahan naman gani. Ala! Aksin ka gwa kasabot. Niyongit ka gamay. Magpabilin pa ka siya nga. Gipasalbahan naman gani. Manunood man din si Sir Pakondo. Ay, Sadi ay isugra. giyan ko na niya igsoon. Kuan. Ay gibakgak na mo kay live amignaw. Dahom. Lagi. Mura man sa gagatong Kristiyano di mo to kay imat og naong. Ay, dili tungod kay imat kag naong. Kundi, tungod kay nasayod ko. Mura magatong. Mura mo taga pirmi madungas radyo Ah. Kundi. Kay mo tamo dami. Ano to na? Ha? Sa unsa? Secret. Abi na ko, musugot siya. Nga kuhaon si Christine? Gani. Pero unsa lagi ang secret lagi? Ako na to. Oh, Og sa akong amo. Dahom. oh. Sa buo din pasabot nga naibaw siya. Naibaw gid siya nga. Di may managsuon si Facundo. Ouch! Gibunda ka sa kunin mo skama. Asa may problema mo sa kinabuhi, ha? Ikaw. Problema man di ay ko, nga nung gipugngan man nimo si Christian nga dad-on ko. Kay dili mahimo. Ano dili man mahimo? Stop asking. Ano bang dili mo ko nimo buhian? Wa taka prisuha. Pwes, papauli ako. Dili mahimo. Ano dili man mahimo? Oh. I get it na. Type ka ko nimo, no? No way. Dili may tabong makagusto ko og playgirl nga sama nimo. Good. Kay di isab na ko type ang nonchalant nga parehas nimo. Patas ang laban. You're calling me nonchalant? I am. Nonchalant ko? Hoy! Naanasat ka. Ni paduol sa magmaayon ako. Palayo kay malibot ko. What am I? Oh, papalayo pa. Then, tell me what am I? Kuya pa. Dili na mo imong gitawag na ako kaganina. Ay! Uy! Uya, tawa. Dili ko muhigdain ng imong kama nga gigamit sa dinyo kaninang yana. Unsa? Nagtuo mo ako makadungog ninyo ni Yana ganina. May pinaduot pa. Oh. Kung smiley-smiley diha, kaya di ko madaan ang gwapo ni mong pahiyom.
dili ko si Yana. Gwapo? Og pamati. Ug nagtuo kang gigamit na mo ning akong kama uban niya na? Nakabati ko. Og dili kay nagtuo lang. Pahawa ba kay mo bangon ko pa? You're jealous? Sa? O ganong magselos pa ko na ko? Ilusyonado. Akong... Shit! Mo'y angay ni mo. User. Pahawa. Christine! Wait! Usa man. Pausap ka, ha? Wa pa ko'y laing babae nga gitugutang makahigda ni ning akong kama. Ikaw pa lang. Bagkakon. Oh, shit! Kasakit siya ko atumangan. Bakakon. Ay, dali ako na. Dali. Melvin? So, dali ka dadaan ni sir sa iyang kwarto. Nag-onsa mo, Wa. guba kayo mong naong ug buhak. Imposible nga wa may gibuhat. Nag-onsa mo, Wa. We, ikaw pa. Hoy, nakaila ka na ako. Never kong me all the way sa kong mga uyab. So, kamo na. Sa? Dili no? Og never. Ay, nangapuha lagi kag maayo. Dawam. Lakaw na. Asa? Asa pa banday? Idi sa lawak ni Facundo. Ato siya. Pakisusi kung unsa ilang gipan nagsultihan. Ug unsa may akong iingon? Bisan unsa. Basta masayod ka lang. May mo ko kanang buhatan sa laing higayon, Lola. Dili lang sa karon. Laing kaayo nga musudra ko dito niya kay mga tanar akong nag-unsa sila. Awkward, di ba? Nakakita ka ba sa reaksyon ni Facundo kaganina, ha? Wa siya mo sugot nga dadon niya itong pamanhunon ni Christine, si Christine. Gipasalbahan pamangganin niya. Buot ipasabot nga makikamatay sa natong tawana kung gusto ni ining dadon si Christine. Unya, ha? Kada pa lang nga paghitabo, wa ka mabalaka ni Ana. Nabala ka. Mas lihok na yan na. Ayaw pagtanga. Lakaw na. Sus! Yawan ako pagkadungog ko buto ganyan sa pistola si Ray. Sabi na ko, naunsan ka dito sa Oats Mansion? Abi mo sa ganin ako. Ha? Isat! Isuga ko rin tagiyas ba eh. Di lang kay gwapo, isog gini ay. Ako na eh! Ha? Isupasap ko! O gwapo! O dato! Pero dili sa basta-basta ang kadato si Roy. Kay sindiro, gwapo pag yun. Businessman, yung dato masap ko! As ka mo nga. Oh! Dili ka nga nagka-relasyon ng imong pangasunon o gatong gwapo nga sindiro, sir? Unsa? Oh, No! Dili ka mo sugot! yun yung matinood akong pagduda, sir. No! No lagi! Dili mayo! Ako ang pagkaslan ni Christine! Ako! Unyag, mas pilion niya ang gwapo nga sindiro, sir. Kailangan mas piliun ko niya. Kay gwapo ko. Nya businessman pag ko. Aw, dipinte rin na ni ma'am si Roy. Kay, bagay na bagay sila. Kami di ay. Ha? Kami! Pwede no-comment lang ko, sir. Unsa? Isumbong ti ka ni Papa. Aron dili kini hatagan si mong bonus. Sir, ayan lang si Roy. Isumbong ti ka. Tuwa ka pustas pikas. Uy. Hello, Iho. Unsa na, ha? Kumusta na iyong lagaw? Nakita na ba mo ni Christine? Naguba na ba ka mo karon? Sir, mas brusko bitaw ganihag dating, sir. Kibaw ko. Hiram niya. Akpan. Papa. Yes, nagkita namin ni Christine.
Pero wa na ko siya madahas pagpauli. Mao ka na, papa. Pero nga naman, May hilabtanon. usa. Kung siya gusto namang buhato ni Papa, alam niyo mo, ha? Gusto kong matagan og leksyon katong hambugirong dako. Just tell me kung unsay mong gusto, iyo. Di lang una ko mapauli diya sa syudad, papa. Mangita lang una bidini og hotel o resort. Yamong kapunduhan. Pero iyo, Dili kong pauli diha sa syudad. Dili ko ikauban si Christine, papa. Kinahanglan na asya sa akong pagbalik diha. iyo. Kinahanglan babawi ko si Christine. Kika nitong hambugirong dako. Nga gwapo. Nga gwapo. Awi, buang ka! Sorry, Buang ka! sorry, sir. Ah, balikon ko si Christine, papa. Aron, singon, makasal na kaming duha. Nagkinahanglan ka ba sa akong tabang, ha? No need. Anahon ko ikaw? No need, papa. Kaya ko kini. Bawion ko ang akong pangasunon. Busa, andaman na lang ang tanan alang sa mong kasal. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!